Gatusan ka mga kabatan-unan ug mga hamtong ang nakapahimulo sa gihimong pagpabakuna sa usa ka barangay sa Cagayan de Oro City sa mga personay sa City Health Office. Kini pinasikad sa selebrasyon sa World Immunization Day. Ani report ni Cyril Chavez. Malampusong na bakunahan ang kapin gatos ka mga bata lakip hamtong ato sa gihimong libreng bakuna nga gipangunahan sa Cagayan de Oro City Health Office ug Department of Health. Kinisubay sa kasaulugan sa World Immunization Week nga natapos niadtong Abril 30 ning tuiga. Gipahigayon kini sa Barangay Lapasan kung asa pipila ang nakapahimulos. Thank you sa event nga nag-iimbita ko dere. Lakip sa mga bakuna nga gitanyag ang routine immunization vaccines, human papilloma virus alang sa mga edad 9 hangtod 14 anyos, pneumococcal vaccines para sa mga senior citizens, measles rubella, tetanus diphtheria para sa mga bata ug mabdus. Dugang sa CHO nga miagi sa saktong screening ang mga gibakunahan. So kung musulti man gud kag fully immunized child, kato bitaw naka-graduate sa basic routine immunization sa usa ka bata nga nag-contain og napulo ka vaccine. Gawa sa libreng bakuna, nakadawat sabog libreng bugas ang nabakunahan. Usa matod pa kini sa mga paagi aron maaghat ang katawhan nga magpabakuna, labi pa nga importante kini isip panagang sa mga sakit. Nalikamot kayo sa pinagin sa atong City Health Team, no? Paaghat ang tanan ng mga mama na ang tanan mga bata pabakunahan. Labi na para sa measles, polio o palpa. Kauban si Roland Cañas, Cyril Chavez, 1 Mindanao.